Single meeting mo lang na bag? Single meeting lang kay para kuha na pa materialis no. Gani. Ang akong ginatrio ko. Ha? Ginatrio ko na. May tatlo ko to ka trio mo. Anong Ang yung amo ni ang plano ni Babsit nga himuon nga palakopahan. Ginawa pawa na niya subong kay bubutangan namon isang net palibot temporarily. Opo, Kag- may cyclone na palibot, may cyclone. Kay kung later on magdamo na masaylo na to siguro kami sa piyak. Ini niya pakulupahan pa lang ni na nami man kay yara lang dang iya balay. Di siya sa nami ni electric please. Te sugoran ta muon nga kuan range buyan mga piso no tapos kuan ani dilikopon sa ano palo block siya hawanan ni limpihon tapos kag palakupahan no kapakupa paitlog tapos mga piso kung dako na nga mga stag na dito na sa piyak. Dako kanami nga lugar. I like this place. Malimpyuhan lang ni kanami sinidi. May panasa ho. May makudal na gani, may mga cyclone wire na ho. Di. Nami So, wala pa man sing manok nga dito ka sa piyak kay way ka man botang nga manok. Ari do, kamo ni divide taason ano. Hmm. Pagluto sa pagbuga sa piyak, Bali amo ni di ang kwan, ang breeding area. breeding area. Okay, good. Nami Amo na yung property. Amigo ko ni HB Babiera. Iya pa na nga mga kwan oh. Grabas bala mo may kwan di siya. Ato pa kadto yung quarry na. Damo ka man ni jeep ano ni wala ka landar. Gandar man na, way lang mablastar, way lang madamit kay sakop man. Oo. Di Iba. kabukod sa piyak. Di pa dalaga nun tayo para may service na di. Sunod may Kunwari ako di wala man tao brown na kuananta na kalinto sa quarry niya dili nagaging yung mga truck gravel and sand hollow blocks na tapos mga ato truck yan na may ginakondisyon siguro basta may guwapo itong gradasan. grabasan niya ano na di makakita ko to sang solar lang nga sensor daw floodlight. Okay. Amo hindi ang iyay ang mga manok nagsugod naman sa breeding inong tatanya ni the past 30 years ay plus taon ta pareho sini amo ni Ang style na
Amo na style. Pagpadang kasi. Kalau black ang division para Pagon. hindi na magkasika na yung kuwan. Oo. Sulog niya. Dako lapad-lapad to yung dito na space kung ano kasi sa sangkad. Mm. Dito parang din yung sign. Mm. Amo na nga ton. Amo ninyo mo. Oo. Mm. Yung isa nakagba ninyo. Yung dakto na itlog nito. Hindi ka pang itlog. Yung itlog nito. Mm. Amo na yung ako mo din itong pisok. Itong pisok mo yung nakahan ni Dok. Mm. Amo na sila ho. Oh, dami na nga ako no. Mga golden girl ni mo. Ang mga harap sila na maguto ni sila galing sa ang Iloy lain. Ko namin na tsura nila ho. Pagbalik ko ni. Aya. Ari. Ang gagmay nga ni. Na Hindi ba? Ang kalimbiran ka, ang tong banda ilinan lang, ang biran ng kwad na dambre. Nani perehas. Ate mo ni. Ano ang Arita, ang perehas ni Rene na oh. amo na yellow leg. Oh, yellow leg ni yellow leg ni Celso ni. Oh, yellow leg kisilso. Oo. Amo na yung kilso. Ang Kilso ang piang Kilso gid man siya Tindag. na Amo na siya. kadua nagli magdaog na. Pagka namin sa mga kwan niya. Tatlo man lang ning sulog ko. Apat. May isa pa ko. Boston. Ang Boston. Amo ne. Oo. May apat. Apat ni no. Plastal ta bagong Oo. setup. Okay. So i-sit up ni Bob Shit. Sa akon to palpak tong akon nga pares-pares mo. Kuno niya ni. Taro nga pang sit up. Ang white kilso ni rin ni kuan ko na ni sa may ano sa may puti ko diyo. Oo. Oo. Mo na ka picture mo ng puti diyo. Oo. Tag. Adigto te pares. Ito yung para sa may Oo. lemon nga dinitin ka lemon. Oh. So, amo ni pares na to kay Rene nga puti. Ang ang gulang ang winner. Oo. Mayo na kay tan-on ta kung ano nang klase ng puti pagkaputi na. Do hindi man na siguro Bisaya kay puro man tong mga dirasa mga manok ya. Ni Rene. Duwal ma. Amo na. Amo nang golden boy ko no, si Babset. Pero hen na sweeter man. Lagko na ho. Ali sa balay, di dire na di sila i-range. Ang arjan yang kampiyon nga handler ho. Hindi ka mo to. Bakop ka. Okay. Utod yung sina. Magutod ang iloy mo. Bali, half brother sila eh. Isa lang tatay nila ang mag-iloy, ang nanay nila mag-utod. Yan siya isa ni ka-iloy niyo. Dagko na, no? Dua lang mga ko. Sulog ko. Ginalista mayo ni Bobsit ki para nga yung piring namon. Igi ko ambal na amo na ang Paris na tanang ta ko magwa base mo ni pag champion ta. Wapo gana do mapatay kinsa san yang puti ito siya kanami nami kinami gid amak mo igo yang ulo sa kontra ning Boston ha. WPC. Kuhaan pinto.
Kwentros ang kaya kapis 1.2. 1.2 gusto. Ang 80. Ina. Ang kay pwede ko. Sino may biko? Si James? John pwede ko. Ano? Muna ang milisim nga ito na sura yun. Pwede. Eh.